Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Mata sa Ginoo, anaa kanilang nga mga lukon kaniga, kanilang nga naglaom sa iyang kayo, karon pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among kami. Maaniya unta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas niya o gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Hesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong malululuwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pag-ligon ng
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtanaw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong bisan nagsama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti samas kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nakisulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka, agbuhat ako dinhi tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganon bitabon kanila. Ug unya usa ka tigog ikan sa panganon miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinunan sa tigog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nanghapa sila. Niduol si Hesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, bigon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Hesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kasinatian sa kalibutan o sa mga tao karon, kung obserbasyon nga tinuod, doon ay mga tao nga maayo sila kaayo mo trabaho, apan kulang kaayo sila sa pagampo og mga maayong buhat sa uban. Tinuod sa daghan, amot pila ka nakabuok. Ang uban po mga tao, maayo po kayo magampo. Banto mga nagsimbahan sa gulay simba. May mga tao yung niana. Pero wala po sila maayong buhat. Lain po nang amatang mga tao. Katolikon mo dili. Ang uban pag yun, wala po yung trabaho. Wala po yung simba. Ang ilang trabaho, munang magmarites, munang magbagulbol, munang sigig reklamo. Tinuod? Mingon mong tinuod, pasig dili tinuod, ayaw na lang. Kini, usa sa mga pipila ka mga kamatuoran sa kinabuhi nga nasa tong palibot. Mga estudyante po, manikamot yun yung makapasar. Uban, manundog na lang, mangkudig, aron lagin makapasar. Makapasar na po sa exam, saka na po niyang pagtuon hangtod. Pag board exam, di na po kapasar. Gusto yun nga, pulos kalampusan ang masinati ba? Kanang bitaw, kanang attitude. Kung sinati og kapildihan, kapakyasan, mahugno o maghikog, simba ko lang. Apil tingalig, gibiyaag trato, etc. Ug makagraduar na, nanay diploma, pagtrabaho,
Mahugno po, kadi biya tanan makatrabaho, depende sa matang sa sana imong gi-applyan. Lisod po, engineer ka, mo-apply ka niya, doktor ka, mo-apply. Lisod po. Sige reklamo. Sige bagulbol. Sige kaguol. Unsa man gyud? Kani mga hulagway sa kalibutan karon nga mo nang gikinias tao. Tungod kay gamahan magunta sa social media nga halos gibutang social media pura sa Di Mayo, pulos mga kalampusan, puros mga kalipay. Nakita ninyo? Di, lingaw-lingaw ra, idula-dula ra, dula-dula email, i-TikTok, lingaw-lingaw. Mo ba na kinabuhi? Dili man na mao. That's a lie. Baka ka na. Promoy atong, makita ang masinati matakarugon niya. Loy kaya magbagong tubo, nagtuo silang muna kinabuhi, dili ka na mao. Dili ka na mao. Niya ang kamatuuran, matag-adlaw, daghan kaya mga tao nagantos sa kawadon, nga walay mutabang kanila. Arang daghana. Arang daghana. Pertig yung daghana. Pertig daghana. Daghay mga tao nagkasinati sa kapakyasan sa kinabuhi. Daghan. Pakyas sa pagtrabaho, pakyas sa pag-eskwela. Daghay mga tao nagkasinati sa pagdumot sa ilang katao. Murag walay katapusan. Uban nagmingon, kanaw sa pa matapos Ginoo ako pag-antos. Tubag Ginoo, akong tubagon, mingon, hindi ka matay nimo. Mo ganito bag sa Ginoo. Kung siya pasabot niya na, una, sa iyang buhaton, dawata. Ang keyword niya na dawata o dawato nato. Lisod? Ay lisod yun. Lisod yun. Di kay lisod. Lisod yun. Lisod yun. Pero muna ang kinabuhi. Life is a process. Walay shortcut ang kinabuhi. Ayaw paglukso sa kalampusan kundi ka makasinati og kapakyasan. Ayaw pag-ambak sa kalipay, gani ka muagi og kasakit. Maambak man lagi, tunggu sa makita nato, gitudlo ka nato sa social media. Kung maambak ba lang ka, pwede man automatic, pero mabuo ka, mapiangan ka, madisgrasya ka, dili pwede sa kinaiya sa kinabuhi. Ang kahimayaan, ang kalipay, kabulahanan, moabutra. Tingali, wa pa din kalibutana, basin sunod na. O nang hulagway sa kinabuhi, aron mahibalo bata, basin nagkalimuta. Karon, ang nahitabo sa Ebanghelyo, kining pagkausab sa panagway sa atong Ginoo kung transfiguration, di na figure nga kanang pang Miss Universe ha? Sana mga kuhan liha, mga sana vital statistics ba na, tawagan na? Pila na? 30. Sana? Kasi maayo na mo kanang sa mga beauty pageant, di na mao. Hulagway sa Ebanghelyo, puti kayo walay makasama kaputi ninyo kasanag. Kahimayaan. Kung gipakita dito, uban ka Hesus sa kahimayaan si Moises o si Elias. Unsa man kini ang importansya niini? Bisan si Kristo mismo sa iyang pagkatawhanon, maingon ko, na siya ay gamay nga murabang panuko sa iyang murag alanganin ba siya sa iyang pagpadayon sa iyang pagwalis ng balita kahibalo
siya nga lisod. O tingali, sa iyang pagkatawhanon, nahibalo siya nga, mamatay gid siya naman sa pag-antos sa Jerusalem. Apan, sa pag-ampo niya sa Mount Tabor, sa pagkausap sa Panagway, nausab niyang panglantaw, kay ipakita kaniya si Moises ug si Elias, mga bag-itan ng mga tao sa karang tugon sa ilang mahimayaong dapit o nalangit sila. Kung maingon ta sa Old Testament, Moises, ato nang gamitan ng equation, Moises equals balaod. Ay kalimtin nyo na. Basta Old Testament, Moises equals balaod. Unya, Elias equals propeta. Amo na siya. Balaod o propeta, kaya ang balaod ang representar si Moises, ang propeta si Elias, pinakabagiitan nga propeta, pinakaiso nga propeta sa karang tugon si Elias. Si Kristo, kay siya man ang katumanan sa tanang mga balaod, siya man ang prinsipe sa mga propeta, propeta sa mga propeta, unang giapil po siya. Sa ito pa ang sumpay ba, natuman niya kang Kristo, ang kung atong ilinya siya, natuman kang Kristo ang balaod o ang pagka masaksihon. Mamatay po siya. Muna ang importansya ni Ana. Apag si Pedro, isip tao, sama na ako, sama ninyo, naglingkod diha, si Pedro, tungod siya ang gitawag nga kanamurabag na siya ay murag blinded statement, blinded words, mayroon siya, maayo kaayo Ginoo nga, aniya kita dinhi, kung gusto ka, magbuhat ako dinig tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, usa alang kang Elias. Apan nga nung isulti man siya ni Ana, tugod kay gusto na lamang siya ang magpabilin sa estado sa kalipay. Diyan na lang siya. Shortcut. Kung ako'y pa sumpayo ni ini, sigurado taas mag-inigi, kuhaan naman niya sa nagplastar sa Ebanghelyo. Bingon ng Ginoo, ay, kanimo Pedro, katalawan ba ni mo? Kadako ni mong tao, manaog ta. Tiwaso na to ang tahas. Ayaw kahadlok. Kanang nasinati na mo, nako, nakita ninyo, o kang Moises o kang Elias, mao po na imong masinati puhon, pero ayaw ambak, ayaw shortcut. Anara, naunsa ba ka? Katalawan ba ni mo? Ikaw ra ba'y pangulo sa mga apostolis? Maunsa na lang ang uban? Kamu, Juan o Santiago, maunsa na lang uban? Kinaya mas tao, kung nakas kalipay, diha na lang kapirme, di ba? Malipay na gani ka, tapos Ginoo, kamay, magmore pirme, dili ka na mahitabo. Ang kalipay sa kinabuhi, dili permanente. Niinig, kalibo, tana. Ang kalampusan sa kinabuhi, dili kanunay ng kalibutan. Tama? Ang unahon na ito nga, magkinabuhi tanga malampuson kanunay, dili ka na mahitabo. Maghikog ka, kung muna yung huna. Oh, Pedro, noon sa baka Pedro, kung ako'y pahubaro nini, manaog ta, oy, katalawan ba ni mo? Talawan ba ni mo? Gusto mga kamalangit, nahalanaog sa ta. Nanaw manaog ta, trabaho. Kabahin sa kinabuhi ang sakripisyo, kabahin sa kinabuhi ang pag-antos, kabahin sa kinabuhi ang sawayon, kabahin sa kinabuhi ang tamayon, kabahin sa kinabuhi ang mamatay o sa pa mabanhaw. Mas-shortcut man lagi, kaya magdali, ay Ginoo kong Diyos. Napari ba ko, kuha ko mag-eskwela, nagdoktor ba mga doktor ang mag-eskwela, abogado, mag-eskwela, sinsal gani nga Bright, tanit 20 ka pinangay ko, nag-eskwela pa man gani, dali lang nahuman kay Bright.
pero walay shortcut. Ang Ginoo nabanhaw ba siya dito? Wala. Ang misteryo sa mga misteryo sa Rosario, di shortcut bag misteryo sa Maya, di shortcut wala. Di shortcut wala. Unsa may sugod? Misteryo sa kalipay, misteryo sa kahayag, misteryo sa kasakit, usa pang misteryo sa kaklaro kaayo. Ala, shortcut pa more. Mapiang lagi ka, mabayad lagi ka. Gusto mo dato, kay dato yung silingan, ala, sundog. Klaro halang. Kung sa nga matag pagpakadato, iyon sa nila pagpakadato. Klaro ha. Dinius mong pagkadato. Tinarong ba, tinautan ba? Klaro ha. Sundog ka. Gusto mo ka madato? Sige. Gusto mo madato? Ang mga apostolis, pareha po na nato. Tao po sila. Gusto po nga nas kalipay karunay, pero dili ka na mahitabo. Kinahalan, mubuhat ta sa muluhat to nato isip tao. Mga obligasyon nato. Kung sa muluhat to nato, simbahan, daghan. Pero daghan po na gubalibad. Daghan, inatungan lang, kinimuhuman akong wali. Diba? Daghan tayo muluhat to, pero daghan po yung magbalibad. Naulipon sa butang kalibutanon. Ang Katoliko, negosyante, ginimusimbang Domingo, kay sigig negosyo, ulipon siya sa iyang negosyo. Ang mag-uuma, ginimusimbang Domingo, ulipon siya sa iyang uma. Asa man tawag paulipon? Kung magpaulipon man ta, sa Ginoong Diyos. Dili sa trabaho, labi nagdili sa bisyo. Pero muna'y gihimo sa pipila o daghan tingali ng mga tao, mga Katoliko. Kaluoy. Kaluoy sa mga tao. Di na ito mulalis sa kamatuuran. Wala gi shortcut na kinabuhi. Wala gyud siya sa unsaon. Wala gyud. Wala gyud siya. Shortcut ka, una siguro, simba ko maghikog na lang, shortcut mo ng hikog. Shortcut sa kamatayon. Matapos ang tanong problema, tanong utang. O dili mo. Dawaton ang kinabuhi. Kaya kinabuhi, usa ka trabaho unon. Usa ka aktibidades ang kinabuhi. Dili magpa tulog-tulog. Mas malipay ang Diyos, bisag nakaskawa doon, mutrabaho ka. Dihalad ka niya ang imong kahago. Ang atong kahago, ang atong paningkamot. Ayaw kalimot sa Genesis, sumunod ka sa lang tao, pinagi sa imong singot, ikaw mabuhi. Hayahay ba mga tao, kortahan mo'y trabaho? Naidaghan, kanada yung mga dato sa Pilipinas, milyonaryo, o mo trabaho, na dato, sinunod nila ilang pagkadato. Sa Bisaya pa, nagmata sila, nga kutso na ilang higdaanan, nagkutsara sila, bulawan na ilang kutsara, wa sila halos makatamak og yuta. Muna mga dato, sinunod. Sundo ka. Kung gihugma nato ang Ginoo, gahinan na itong panahon sa atong kinabuhi. Gahinan na itong panahon. Ang amahan, o ginikanan, gamay ko ba silang anak, gahinan ang panahon. Pagkabos sa balay, ipadapin ng mga gadget, unahaw ng anak, mabinaw sila. Kumusta naman kanak, kumusta naman kanong. Diba? Ang ginikanan, bantay mo. Ang Ginoo labaw na. Sige tag panghambog. Gihigog man ako Ginoo. Pataka pero di ka matag panahon niya. Korisma man ron, di ba? Taas ng panahon sa pagampo.
Daghang mga buhat sa kaluoy. Kanang puasa. Ay nanan ng puasa. Nga ito na isgutan ng puasa. Pag-ampo ng mga buhat. Nya simba. Kumpisal. Busin pa gani kalawat yun. Kaya kung ana nato sa pahigugma sa atong Ginoo, niya ang resulta, sayon ugaan ka nato ang pagtuman sa iyang kasuguan. Nahigugma man ka. Musugot ba niya mga anak kung was na mahigugma ninyo? Musugot sugoon? Sugot tingali pero ang Simon bubura kay murag ko sa nakadangaw ka samungan na og sa kabuling nga saging. Ano? Kaya wala siya nahigugma sa ginikanan. Tinood no? Mga bata, pero tagang cellphone, magkisi-kisi, mag-gisi. Sayon ang pagsugot. Gaan ang trabaho kung nahigugma ta sa Ginoo. Gaan. Bisag bugat, mahimong gaan. Diyan ang pangiha, masabta na to ng iyang sakripisyo sa Ginoo sa buhi pa sa kalibutan, mahimo nga ako ng sakripisyo. Madawat na to. Ang mga pagtamay kaniya, pagdumot kaniya, sana pagsaway kaniya, maangko na to nga ako po na pagsaway, kaya nahimo ba kong matarong sa iyang gugma, nahigugma ko niya. Ang iyang pag-antos, akong pag-antos. Ang iyang kahimayaan pagkabanhaw, akong kahimayaan pagkabanhaw. Ugma puhon, ay lang pagdali. Amo minahal nga Santa Maria, nabignahan, si San Jose, ang mahal nga patron, tabangi kami. Iampo kami. Palihog manindong. Nagatuwa ko